up? This is Jompel J of Jeffrey Films once again. Karon na ami karon sa Bandila Busay. So napansin niyo no na medyo bukid jud among background. Ang nasa mong likod is naagid mi karon sa bukid. Kaya among trip karon moadto mi sa Sapa. Samangan, Samangan. Basta Samangan ang ngalan sa mga tuon. So guys, dapat mag-enjoy mo sa mga video kay sure ko nga dili mo magmahay sa mga ipakita nga among trip karon ug among adtuon karon. So kita kids. So karon guys, niagi mi karon diri sa Kamaisan. Tapos padung jud panaog ang among giagian. Bukid jud guys tanan. Oh. Pila ka oras ang lakaw padung dito sa Samangan? Mga bana-bana ninyo, mga pila ka oras? Mga 20 minutes kapin. 20 minutes kapin or 25 minutes or 30 minutes. Katunga jud sa oras. So napansin nato no saba kay tanan ang palibot, saba kay ang gangis. Taas pagit mig lakawan no. Enjoy samtang way gamahal. What lagbayan na to? Ha? Lagbayan. Asan ko agad? So asa naman ta nyo? Adong na ta. Adong na ta? Yeah. So naagi bidiris ko ano? Unsa nga ni diri niya? Ada bukid. Bukid. Apit ta guys. Adong ka kapati bakaw uli mo jud. Mga naman na makatot sa mga hanggaw na. Ikaw. Ako pinag-una mo ro katultol. Asa man agi diri? Stress. Sundara ka. Sundan. Mura ko nagda. Padung talak na tuntun ka. Natuntun mo lang Ligo. Uli lang tanyo. Uli ta. So nakita na mo sa likod ang usa ni sa sumpay sa sapa nga among adtoon. Oh. Amo gining adtoon katong nindot jud nga spot nga liguanan jud nga kasagaran liguanan niya akong mga amigo diri. May buntag. Kita na mo diri ang mao ni tabay nila diri sa bukid. Puerteng Mabawa. Mabawa gid mga taga tuhod ra. Di ta magdag-im nun. Naman sa pato atulay mo. Uy, unsa man na imong gitamalit niyo? Che pan line pin. Pila ko sa nate. Okay, salamat eh. So guys, namalit mi daan og mga pan og nagdala mi daan og isuter ka ng gughog sa piso kay para among dadon dito kay para maiwas mi dito sa gutom, bala sa gutom ba. Nagiana mo diri no, naa siya diri naghugas siya motor sa sapa. Mura mo may hasa. Bas. Wow, hindi po. Sige sa bus. Diri boss. Barato ra bras diri boss. Barato ra. Ay mo man ka nang ikuan sa kanang i-apyo sa simento no. Kaya finishing. Isda boss nga. Kanay pa utana si ninyo. Unsa kunong isda ang dako pas dagat. Ang mudako sa dagat. Ang mudako sa dagat. Oh. Ang isda. Untes da. Okay, untes Well da. shirt. Ang Oh, mudako day. sa dagat. Bulin na. Ang mga isda mudako just dagat. Ikaw unsa man isda? Tanan isda. Unsa man isda day? Gagmang isda. Tawa. Gagmang isda. Mudako mo nang gagmang isda sa dagat. Abro gitu. Gagma. Guys, mga wala pa naka-subscribe sa ko YouTube channel, visit John Fel Hilig, i-click ang subscribe o ay kalimot sa notification bell. I-click sad para updated mo always sa akong mga vlog. Samtang maligo ka na picture na itong magsagas.
So mga boss, hapit na mi maabot. So kaning sa amgi-agian diri, kaning kilid ani mauna ning sa paa. So adto pagid mi sa unahan katong dakog space para liguan. Sige hangad nimo niya. Asa ba? Wala dito. Dagana santol eh. Okay ra mo? Kamay na lang kuwang. Shout out ko sa mga fans na ko sa Purisgan. So mga boss, nang hunong mi dito sa ubos no kay para mag picture nindot manggut. So abot na mi. Diri na ba? Ato pas unahan. So boss, abot na gid mi mga boss. Abot na gid mi. Medyo saba kay ang tubig sa. Pero magati ina yun. Kat, wait, kilid mas. Ayo. So mga boss, naabot na mi. So, tagtaod, maligo na ko. Ato na pagkaligo ako mga barkada, magkailan ako. Losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kiss lost bare my skin, I feel so empty inside. Bilang kaya. Hai miat. Hai. Mata di onsi sore. Ano waka ni uban gogo. FF, waka ni uban! Anta di malandi ka. Malandi. Gat, kaon pabor. Ano ba? Kaon pabor. Sabi na gat. Sir. Gat.
bago lang mi nahuman og kaligo, so nagpahuway pa mi kay para mag-snack. So among gikaon ng katong among gipamalit nga binangkal, kopya og kanang tubig sa piso-piso nga tubig. Among gipalit sa tindahan mo tong among gidala diri kay wala man gid mi kapalitan diri. Puro ra man ni tubig og mga bato-bato nagpalibot ta mo. So kamustang kuan snack? Okay ra? Okay na lang. Okay na lang. Hey, kumusta ang pagdakdak? Sakit. Asa sakit? Ang madakdak or buwagan nga way hinungdan? Patay na ba? May nasa ko likod. Agay, no. So guys, dadakdak na lang ko. Kasi slide da. Di ko masakit ang buwagan kay maog yapon, wala ko'y uyab. Slide kay ang bato diri no. Kaning tubig nga musigana is dadon gid imong tiil manang na slide ko. Pero kay swim. Sakit ang buwagan nga way hinungdan, di ba? Ala! Bay, katultol ka ng lugar na diri bay? No, wa di mo katultol diri bay. No, ate, nasaag naman siguro taan ni. Ay, musubay lang tagdalan. Kani ato ni sundan. Gabi. Unsa man na sila bay? Katong na mga igurot no. Dili man na igurot. Katong lang trending kay sa internet katong gana ba? No, bitaw bay, mao na bay. Uy, bito. Labay, yun nilipat ito bay. Ang ngayon, kastanan ako mga amigo, no? Dara? May papo to ngayon. So mga boss, human akong kaligo. So nindot kis tanan liguan diri no kay bugnaw kay tubig nya napalibutan sa mga kahoy nga landong jud kay siya. Oh, ganahan pa ako maligog balik kay wa pa ako matagbaw. Naom daw ko no kay diri. Say hi. Hi. Okay, Tiyan. Alo, kadlok. Sige, layat. Dito pagit sa unahan. Sige, dira na lang. Woo! Unsay pangalan ani diri? Samahan. Ano yan? Samahan. Samangan. So kani gid diri day ang tawag ani diri is Samangan. Saon na sige magkaligo diri. Sila. Kita mo. Di man ko taga dinira. So kanos araw man mo nagsig kaligo diri? Kada Sabado. Kada Sabado Domingo. Daghan sad mga ligo diri. Dagan. So karon kay na timing wala kaayoy tao kay kuan man nang ting klase pa man. Daghan daw ko nung maligo diri basta walay klase parahan ng Sabado or Domingo. Sakto ba? Yeah. Na ako no sila request na sila i-shout out. Si shout out kinsa gusto niyo i-shout out. Shout out lang din ko sa mga ex nga nagpasakit na ako. Patay ka di ay. Mga ex gi ka nag-shout out eh. Mulan Grace Kiamco, Elizabeth Leono. Ayang gi-shout out gido kay shout out ko siya sa mga ex niya gipasakitan siya. Mga ex pa yun. Ay kabalaka kay nargi moabot nimo nga mas better pa nila. Pila ka buk mga ex nga naagi nimo? 30 plus. Look, grabe daghan noy. Wow! Unbelievable. So guys, manamig pangaligo. Naglakaw nami padong pabalik sa among gistayhan nga balay. Mana, okay kayo. Kamusta ang ligo? Okay ra. Tamis-tamis gamay. Tamis. Karon guys kay maglakaw mi. Amo tong adtuon tong nas pinakatumoy dito sa bukid.
katong naay tower dito, di makita sa camera. So katong pinakatumoy nga bukid mo toy adtuon na mo dito para mabalik mis agi. Balik mis sa katong balay nga among gistihan. Dili nila kuha ng kuansa kanang bus nga isagol sa simento kanang magmasa. Ari din nila pang kuhaon sa sapa. Naabta na mo nagkuha sila kuan. Tay, wad agid langkadan ka. Na mahuway pa mi diri sa daplin sa karsada kay nakita man sila punuan sa santol. Mo nang gipangsaka nila. Daghan kay bunga sa. Isa ba, sir? Tamis, santol pa more. Ay santol. Ay, piste. Santol. Banal na aso. Santol gamay. Santol. Natatawa ako. Tunghayan ang kwento ng kanilang buhay sa karelasyon. Ang mga Tarsan. Lumalablay pa din si Tarzan. Tarzan, manamog toye dira Tarzan. Bumaba na ang asawa ni Tarzan. Manamog toye mga Tarzan. Mana na. Dagan nun. Ay! Ay, bagbulan. Yo, I'm back. This is Jumpel J for Films once again. So nakita ginato no na nindot jud tanan ang samangan. Ang tubig dito pag pangaligo na mo, pag una pa lagi na akong tama gani sa tiil pa lang gani. Pertigin tugnawa, mura gid siya ice water ka bugnawon. So nindot kay kaliguan nga dito. Although dili kay siya ingon nga lawom kay tanan, pero nay part pud nga kanang lagpasan gid nimo, lagpas pa nimo. Pero wala na ako maligo dito kay murag gikapoy na ko then murag hadlok sad ko ba kay kanang okay kumaana og ligog ingon ato. Dagan salamat nga gihuman ninyo tan-aw. Then naay gusto magpa-shoutout sa tanang mga ni-share sa akong gi-post pag previous na akong vlog. So ako i-shoutout ang katong mga nag-share atong previous na akong vlog. So mao ni sila. Shoutout kay Neil Naija, Janiel Perez, Kyle Bacasmas, G. S. Sanchez, Nico Pipito, Jan Avila, Jan Cedric, Charles Jan Huyad, Jay Reyes, Richard Birame, John Renar Lopez, Julius Lungakit, Jackie Jackson, M. Rams Jan Mandate, Yashrin Love You, Miko Gorgonio, John Steven Kasinto Katian, Kaiser Ren Valdez, og si Jay Sinadhan. So guys, dagan salamat sa nagtan-aw sa akong vlog. And don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. I-click ang subscribe kung wala pa ka-subscribe. Ayaw na pagdugay og i-click na ang subscribe og ang notification bell sa kilid, i-apil og click. So daghang salamat guys sa pagtanaw sa akong vlog and see you in my next vlog. Bye-bye.